Hello guys, magpugas na sa guys, bisan og wala pa makasanggi. May na lang ni naay paabuton. Nga naani gini among kinabuhi sa bukid. Pag pangumara jud. Pero ako tabang-tabang ra ko ni James kay sama karon klase ko. Nya hapdi ra man ko klase rin sa kusuma. Tabang na sa kusuma guys. May na lang ni naatay kung maning kamot naman jud maabot. Bisag na atay sang giunon guys, pero pugas lang gihapon ta. Kay aron nga naa gihapon tay mapaabot. Magpugas gihapon tag mais. Gitam hunong sa pagpaningkamot. Naami sang giunon nya, karon nagpugas na sad mi. Nag-update ko sa ako ang kaumahan. Hapit na jud masanggi amo ang mga mais. Pulos na jud lagas. Wow, salamat sa Ginoo. Kay nangalagas na jud og sanggiunon na. Mao kiniro na akong pag-update diri sa ako ang maisan guys. Bisan pa man og wa pa masanggi imong mais pero naa na sad mi mga pinugas. Nahuman naman kog pugas so nagsuroy na sad ko diri sa amo ang sanggiunon. So bisan pa man og di ata sa bukid pero dili jud ta maglisod basta maning kamot lang ta. Kinaaman jud tay mo mga grasya nga maabot. So daghang kay salamat ninyo guys inyong pagsunod kanunay sa akong mga video. Manghinaot ko nga naa jud mo like ug mo follow ug mo share mo sa ako ang Facebook page. Thank you guys. Bye bye. I love you yung tanan. So bye bye.